Hello guys! Madong hapon natang tanan. So karong hapon na guys, kami rin nabilin daari kay sinanay ito aning simba. Andiyan si Ate Ali ning lakaw pod. Andiyan si tatay ko as gawas nagdudan-dudan. So di kami sa kusina karon kay nagdungag man ko kay mag alas 5 man pod. Andiyan ka rin doha ka bata. Humanay siya pang-snack. Pati father, ipa-snack mga nanay daan. Di arag buongon guys sa katong pag New Year. Lain man, maman. Gapyo tayo sa... Si Lexi rin ganihang ijahang papa, nag-video call. Nakita binong. Bata to be? Mama ko kita sa bata. Naghilap. Gipang bitong mong papa. Patanawag ko bata. Wow, uy, ganiha ba? Video call mo? Naigog mata. Gipang bitong papa. Jawa na ng tawag. Gipang na siya. Huwag tayo sa yana. Hey, you're so bad. Jara kamaot magnawag sa mat. Nagbilik tayo. Ano mo kuno? Oh. Patapio. Nada daw. Kalitra. Kuwag asin isud sa platito ko, lamig ni. Tambaw ni ubo. Yo. Manukot si Panda. Bakas isda, oy. Tanawag, nagsiga pag dinang agbe. Siga. Naami na kita. Pag video ko, Mariano. Mama, daghan na ako. Thank you very much. Sila pilik sa'yo. Hello. Ano yan? Basta maasin na. Urog asumon. Mingawa. Makatungo ko, makanan. Nag-unsa man mo din eh. Ah. Naglaag buka. Babaw. Daghay liso. Ano, nagsiga babi? Mahilaw itong dinagawa. Latos tang nanay. Bawag madadyon ba niya mang laka ugma panoramic man kuno? Wa pa jud ko kadtos panoramic 28 na ramay ang edad. Mama, ito ka na? Papagali sure. Hello, what po? Uy, jama-jama ka. Di ka pwede datoy. tayo sa... Ano ka may mag-atiwa na? Sina gus mama Ali na mas nanay. Majuman kag di kumuuli. Ano ka mauli? Muli ko dinig man. Mara din niya ang pangandoy nga ang kaitong-tong bundok. Dato Ito sila may uban ni mo. dato sila sa Jetli. Itong rider bitaw nga sikat. Cebu mo sila siya. Dato sila panoramic gahapon to sa adlaw. Pait naman. 28 na lagi ang edad o ko kaadto. Iwa may musukolog adto kay grabe mo kunong ka. Guwapa. Pangason. Hina. Hangat. Muna mo dyan musuko dyan. Pagtat na ang dolor dari mo rin guys, taga mga harapod puti. Ngam siya adto ko ng panoramic. Bara magdi ma. Drawing na taman. Maskam na ta. Ano pa tuon man ka paruma? Ano pa tuon man ka? Mula ka, mula agani be. Ha? Mula agani, erong makadto. Bawal bata na to eh. Hindi ka kagwantag tiguang. Ikaw na ba? Kasi pag magbako ni mo. Sige na. Jama.
Pabigatlin ka, Jo. Siga ba? Isa. Napitay sa. May matutas manihang mamitiri mo ibot tag isa ka punuan. Manis. Ug guwang na batunay wa pa harvest. Siga ikaw pa nakabukaw. Iko kay baw. Duso ba? Tuod ng kahoy. Oh. Kubik kay di ka maho. Manakog dung guys. So da na mis ubos kay pasulabi sa kusmani. Kay wa ko katuod tung ha atong giunang giharvest gibutang gihatag man sigurong ATM. Ene? Timerby. Kani kay murag guwang na ni. Sulabihon natin ng isa. Traverse isa la. Isara ka mani kapunuan. Uy, ginoo ko gahi man. Oh na. Wala, dagay unod. Uy, guwang na. Guwang na. Day isang naputod. Sabi. Huh? Katawa, ramang kamar pagkag mukaan. Kaan di ka. Dahil dako dia. Naigamay. Hay naigamay, kasi may naigamay, bi. Uy nga naman eh. Kita mag-unod. Ato na naman yung kuhaan ka nakita mag-unod. Wala ka maingam ka usa. Nakitaan mag-unod. Ito na naman kuhaan kaysa madaot. Hala ka kag-isara dahil. Kanira mag-kuhaan. Hindi na ito nga. Ba't yung awa? Saba? Nalingin. Taong. Taghan Kana, oy. Ipit ta ni ba? Bi. Naipit ta ni ba? Ito ta kasada ta. Tay. Ato, tapos kau kuranan kau. Dara guys. Bawa si rong taib eh. Naskabang. Did you pupo? Ma. Mukaan ka? Ma. Ayaw kinagan kag buungon. Dami dari kay. Igang gatut tayo. Panda na nasakyanan panda. Lakas ka ba? Panda! Panda! Tumba ng tripod panda. Unod. Unod guys, tanaw ninyo. Matan ako. Ay! Nahugma. Na. Kuwa. Kenapa lain putih? Mana tuh unang mamima? Bukaan magkakakuan. Kaya guys. Diyan unod. Tamban tuloy labat dagko 100 ang kilo. Tamban tuloy labat dagko 100 ang kilo. Tamban tuloy labat dagko 100 ang kilo. Dagko ko no, dahil nagkuhan. Gagmay, dahil nangalata na.
Isa ka buok. Hindi ka maikag. Di. Nami kay tamis. Ang panita ni. Ang pupuon daan. Bawa si Aaron din sa marang baho be. Mabagay. Mabagay. Ako kasi mahot. Ay. Taas kag ilong ka kasi mo. Wow, magbutawan mo itong labay. Ayaw ka. Wow. Wow. Bangko. Hmm? Talaga. Talaga. Matabang ko. Ayun na, uy, kim kalapok-kalapok. Labag sa arikaw. Adto paluhog. Reagi ang likod. Kay. Kaya mabahuan sila kunot. Adto ma. Adto pa unahan. Pagtang nanay diha. Ay! Dalagas dia. Upat sud. Akatinab siguro ka, Ben. Hmm? Simutan mo ko ni mo. Uy! Bastos oh. Simot ko. Hindi. Tae. Amon! Moto ima. Wala. Hindi mo ako maluloko. Aliana! Mag-insist Aliana, Bi. Wow. Bye-bye na guys. Kaya hapon na. Bye. Sama. Bye guys. Thank you for watching. Bye.